Sayaw ang pira ko. It's me again, Super Migo Boy, and welcome back to my YouTube channel. Ano ko lang si Torque na siya, si Torque man akong kameraman karon sa akong buhaton. Super Pam, ang among buhaton kay mag-usa ta Torque, mag hubas og tabay. Super Pam kani nga tabay mo ni supply sa amo ang balay, sa amo og sa ilang Torque. So morning ang tabay Super Pam mo. Gamay kaayo na siya. Pero kaming duha ka balay igo na ginamong konsumo, laba, ligo, kuan, hanang lungag. Okay na gid siya kay namon duha ka pamilya Super Pam. So Super Pam di na ko maglangay-langay kay medyo init kay ang world nya. Akong cameraman kanis Torque ron. Si hi to my camera Torque. Ay, mo siya akong cameraman kay ako anang limpyuhan ng tubiga kay daghan siya lumot. So padayon lang Super Pam. Karon Super Pam, magpapas na sugot. Kasi sukong Super Pam.
Ilan ka minutes, 6. Suka na lagi. Ang pira ko. Lubog na Japor. Di up na. Kapo di ka? Ibig na mo? Super pa maura to siya kay kumana gimig na ba? Yung kasabihan, stop, look, and listen. Kanang ubas pa. Ako unta siyang gamit tagbudlong kay palamlan niya kay di naman siya malalom. Kay bato naman sa lalom. Okay. Muna to siya super pam, di na gid na mo madala. Di na gid na mo kaya pang palamlan. Gamay ramon po siya, dali ramon po siya hatasan super pam. Dali ramon po naman dapat. So katubang wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel nga Super Migo Bay, subscribe na mo para mahimo po mo mag super pam. Diba? So mo to siya, bye bye.